Ah, ari online niya tika. Lami kini utanon eh. Na, mao gyud pa mamalit na gyapon ta. Pila ka ta ka buwan diri. Ug mupalit, kuan kami na lang. Buenos dias mga bay, welcome sa atong YouTube channel Observare ninyo. Hindi na magtuki kini sa mga isyung saksak sinagol. Welcome ang tanan yung mga commentators. This is a free zone of our own public opinion. Sa karon bay ni ami dili karon sa Purok Abukado. Sitio sa Dapdap, Barangay Kahil. Mo ning gisugdan kini bayanihan kini dili karon sa atong pagpananom. O atong hisgutan karon no kay nako nay virus kay nagasuris Bourbon kung unsa na ato na siyang tukion. So ni ata diri karon bay no nagtambayayon mi diri sa pagpananom dinhi sa among purok. Niya makita nimo diri nagkahiusa ang mga katawhan sa kaya ready? Buntag nimo diha Buenos Dias. Unsa may opinion nimo bahin ani? Kini nga tong gisugdan karon. Akong ikasulti nga maayo kayo. Plano ha. Unya dako ni siya og ikatabang sa kuan Sa moabot nga mga kabatan-unan pagpahinomdom lang. Padayon ni hangtod sa ilan niya kung henerasyon nila. Ini ba pananom mo Sagol-sagol ani mga lagutmon. oo Utanon. tanon So kini nga tuwa, maunta ni atong iampo sa kahita sa ano nga mutuhop ni sa mga kabatan-unan nga kini siya suportaan wala di kapukaan sa mga sa atong kubang opisyal ana. nagdumain ba kay magkaguli ang grupo gud mabiya ang mga plano. So ang tanan gyud magtinabangay gyud. Kinahanglan gud ang nagsugod ini karon nga magkapuyhon gud lang hunahuna aron magamit sa mga kabatan-unan unya o sila na unya nga makamatnon sila buot ana ang pamaagi diin nato. Nga kita gid unang mga dagko may mag-una og ato pagpasunod ra mga ato sa atong wa pa kaybaw kung sa angay nindot ba diin ang mga buwan. So kini bay si Kuya Rudy batid na kay ni sa pagpanguma no sa kini pagbaol kan sa pagdaro yan ari ni diri nakiga sandurot sa pagtinabangay ani nga atong bayanihan sa kuan kini atong agrikultura. So ari sa diri wala ni bayad no ato ni tanan diri. So atong lantawon diri karon bay mo ni siya diri among purok. May buntag di mo dia ati dit unsa may tan-aw nimo ani ato nga gisugdan karon dako pag gini siya gikatabang sa Kay mao maginigi kuan sa gobyerno gyud nga sa naadjud tay ika share nga kita sad nagkuan ta sa ilang kuan ba kanang ilang programa. So nindot day ang dagan sa gobyerno karon kay niauhag sila unya giabagan sad sa Giabagan mga sa mga katawhan. sa mga katawhan. So nindot ni nga nagauyon ang gobyerno kang katawhan aron pagpaamgo sa mga kabatan-unan. Sa kanang sa mga tao sad nga makasabot. Bitaw no. So Depende ato lang man nang iampo sa kita sa ano nanto mutuhop gini sa mga gyud unta. sa kabatan-unan. Kapitan usahay kanang ingon gyud sa tagapon. Mas mayo gyud ay nga
ganing nag mahimo di ay og himuon gid ay makatabaw. Mahimo gid. Makuan gyud kanang gali ra gid ay. Basta magtinabangay lang, no? Tama kinabangay. So nagkatugma ang kuan bay, no? Nagkatugma ang gisulti ni Kuya Rodi. Natilit. So mao ni dili among purok bay. Atong ano. Mo ni garbo kay ni namo among purok bay kay kuan man ni siya. Kami diri abin mo kun sa dili mamiinom dunga. Kanang ug naay kuan sa gobyerno nya ibaw biya di kano kita diri mag usay kita magduma. Luoy biya sa tas mga tawo na magbot sa init niya. Dili baya nimo paimnon og bugnaw. Mata maluoy biya ta So kaning mo serbisyo sa ni nga kuan painom ka kuan. servisyo sa tawo. Hago gid mga tawo ron ano pananom. Daghan ni sila mga trabaho sa balay niya. Ari lang gid diri aron pagpakig sa dulot sa Okay, hapit na baya ang deadline ani dong 18 ang first visiting. Yung sa mete pakita So mo ni among purok bay sa atong sa sa una ganing dinitan baya ni sa unang kining poroka kay ang sige lang ato lang nang i kuan. So atong tanawon diri bay ang kuan ki official mo diri man presidente Digong Duterte, Vice President, Congressman na to Doc Frasco, atong Mayor Noel Dutelios, Roy Melgo, atong Vice, atong Gobernadora. So matod pa diri sa nay panultihon diri bay mga quotes atong basahon ni sample ta diri sa nawawa ko bando. in the end, it's not the years in your life that count. It's the life in your years. Mato pa ni Abraham Lincoln. So, sakto nang gisulti ni Abraham Lincoln, no? Na in the end, it's not the years in your life that count. It's the life in your years. So, ang atong gisugdan, no? Mao'y makaunti jud. No? Dili ang atong kining atong imahe. So, makita niyo ba, sinugdanan pa lang kini sa among kuan, sa among panagtambayayon. So nata dili no segregation area ni dili napita. So mao ni siya. Kaya napuno man. May bundag ni mo diate. So unsa may imong nakita ron karon te? Unsa man kana enjoy ka ani atong kuan at kani atong panag-uban? Enjoy kaayo No? Alibre kay nagsubag tuloy sila. So nindot ni sa tinaw nga sa pag kana bang hago gid ba no? Hago nga kanang ang gihatag sa Ginoo atong gihaguan ya paghuman mangaon nga pinubre. No magtambayayong da. Hago yun ni basta bisag magkaon hago magani. Oh. Hago mas inungit. Pamaulan sa datong bag-ang. Kita pangalan. Pamaulan ay. Te, may buntang nimo diade unsa may imong kini mensahe bahin ani atong kay opinion ani? Akong ikasulti nga kinahanglan gid ta nga magtambaya yung kabahin ani kay kinahanglan gini natong diliwadon para nga ang sunod nga henerasyon makasunod pod nga kita ni ata nagtrabaho makakita ang nang bag-ong henerasyon bingon to ato sa diin trabahoon kay maay man diing ilhang nakita ana. Kinahanglan nato nga dili ta ni wadon. So kinahanglan nga gisugdan ni siya manghinao taan ni nga atong iampos kahit sa ano nga mapadayon ni Natong nga mapadayon gini. sa sunod henerasyon. Kay para siya nga nindot siya tan-aon sa limpyo. Oh. Okay, ug dili sa ni nato inanion wa man tay ang mga batan-on murag wala man tay. Pasagdan. Murag di na sila makasunod nga. Nindot sa ni nga ato makita sad sila nga nindot sad ang Nakita naman gino nga kuano nindot tan-aon. kuano plaster kayo ang kuan no. Kinahanglan gina siya nga sunod gid unta. Bisan gani ang pagdaro tino nagi na bayad no. Pero gahapon wa kita ay bayad ganito. Siyempre lang kay di man ta sa ato ang nagkurok. So nalagi ni sa tinabangay no. Bayad tanan bayad tan kadalihok na ibayad. Yo kani ato karon wa gyud. Wala. Ang murang gusto mutambong ba ka o dili ba pero kasagaran sa tao din manambong. Salamat. Bay, unsa may kasulti nimo bay? Uyong katong sulti ni ate nga ipadayon ni sa mga kabatanunan sama ninyo? Yun, may masad niya nga makatabang sa Project Pagpa-impluwensya no? probinsya nga kabatanunan. kaya nangawa naman ko ng mga pangkaroon Tinuod no. sa mga Medyo subo ginapalandungon no nga tungod sa evolution karon sa high technology, medyo na distansya gigamay no.
ka sa eskwelahan lang. Oh, lahi na sa una tino. Karon wala may maguna. Sa una natin makainom ta sa una natin ginikanan. Guna oy. Gikan sa eskwelahan padadon bagitukuan. Padadon ka ng laos bakaw. Magkumpay. Oh. Yung di kay kadagan ni latoson. Karon ang mga batanon ay manglatos. Nabali na. Di kay Kamedya lang. makabuna lasad ka sa bata karon na mo kay silot mo na nga karon ang bata. Imo na lang istoryahan. Oo, no. Imo sang kasakitan ang bata di na matahod nimo. Depende lagi na sa pagdisiplina sa ginikanan, no. So kana bay no, dili lang sa inyong hinilasyon sa sunod pagyud kay ang kaning tao di mo mamimyo man gyud, di ba? So inyong mga puhon ug kinsay magkadayon ninyo kuan mga minyo puhon. Di na nato malikayan. Mahanduman. Masunod sa kuan no. Ika day nakay gamay mensahe ni day. mo na. Magpolitik mo Dito, na ba no? gamay lang basina kay gamay pahayag ba i-share ba? Mga bata na ba? I-share mo. Nga Sige, ikaw, sige, sige. uyon ka. Kini siya mga bay, di manggi malikayan kay ang probinsyano manggod mao gini siya no, manggi ikugon, manggi tahuron, oh, manggi uwawon. So kani siya day bay kani lapo sa maning adto sa ato lang nang i-discuss karon bay no. Ya basig nakugang mo sa bayro nga gisgutan kanina ato nang palawman karon sa ato nga pinubre nga pag-analisar. Wala ko rin dungo. Tubig dungo. May buntag nimo diati. Unsa may imong tan-awan niti sa atong kuan karon, sa atong gisugdan karon? Unsa man dako ni siya o kaabag? Oo, dako. Dako katabang ni sa Katabang. sa mga kabatanunan karon no. Kaya to man tong gipangutan ng mga batanon ganina nga kining nindot ni siya nga ipadayon kining isugdan karon no. Haron magkahiusat ang tanan. Paghiusa kita mao gini usa sa no usa sa yawe gina. Paghiusa dili mag kuan kana sana maglagyo ta. Tinabang sana Tinabangay gid. tanan. So karon te nga dako-dako naman gimugagi ninyong panggunaon sa man mamatay na yung COVID ani. Ay, Di iging kasud COVID ani. uwap, mamatay na yun. Mo man ni kamatayan ko sa COVID kani bang ang sana ang say tawa kani kining ang immune system ko na sa tao, ang pagbuo sa immune system kini yung hago gyud nga pananom. Ang kagaw ko ng mga matay Buwan man sa gyud. init. Di magsilbing ka. Mo din yung burbon nga wagi ka ng kuan sa COVID no. Kay mag-init. Anan mo mga tao dili Anan buwan init pa. kaon mga tao kadlaw di. Buwan sa garden. Oh, mao gyud. So unsay nakay panapos day sa imong mensahe? Basta magtinabangay lang gitang tanan, magkahiusa, Oh. maurad na. Nya Domingo karon wala tay simba. So ang atong simba gipaagi ingunan ni. No? Na magpundok, Pundok yapon. magkuanta. No, isip ang binuha sa Ginoo nga gihaguan gid mais Ginoo atong amumahon. No, kay wa man ni ingon ang Ginoo nga burag gipaagi lang computer ba nga iya lang sana gi-copy paste lang mga tanom wa gihaguan ginis Ginoo. Di ba? Kamo day. Doon na may gamay uyon mo atong sulti ni Ate Day nga kuan kining ipadayon ni sa inyong henerasyon. Uyon ba ni? So sa imong tan-aw dako ni siya o maayo ni siya nga impluwensya nga ipasunod sa inyong sa inyong henerasyon karon. Maayo pa nga ang mga bata anang makafokus sa magpananom kaysa makafokus sa mga gadgets. Lagi hapon na kapuslanan. So nakita nimo day nga nakay na matikdan siguro nga tungod sa grabe nga evolution karon sa naantar karon sa internet era no. Niro nga biya gi gamay no. So kining inyo ha pagpahinumdom lang ni. Adiun ta nato kalimtan. Kaya karon nga mga generation ang mga magtutubong nga bata kay nagpaka-busy na lang sila sa gadgets imbis dako pa sila matabang sa Nakadungo ko istorya sa imong ginikanan sa una ilang panahon sa una nga gikan sa eskwelahan pa. Padadon gito sila guan kanang para sugnod. Kung pa yung dili gani kadagan ni. Akamo te sa inyong panahon te. Ay na oy ubita ka dag kahon. Latos gyud. Oh. Karon sa naman. Kusi is gising. So kanay day kanang sa imong mga nadungga nakita nimo nga dunay diferensya sa karon no. No tungod lagi sa kuan sa pero wala na magpasabot nga atong gi-discriminate ang wala yo. kailan man ang choice. Oh, ya. Bao naman atong panahon karon. Mao man na mo
karon man yung generation kay kasagaran lagi ang mga bata may nabuhay na sa mga computer gadgets. So ang atuwa karon panghinaot lang ni karon no nga unta nga sundo ni ang inyong pakigtambayayong dire no. Way pili dire batan-o do kuan. Security guard. No, batan-o no mga katiguangan. So ikaw tay do na kay gamay mensahe ani te. Dako kayo eh. Oh, dako gini. Dako kayo na. Mahimong gamay mensahe ti pero dako og impact no. Kini inyong ano tanawa ra nila nga gibay dako ni sila. Nindot jud kayo. Mo ani masugdi part 1 pala ni atong gikuan. Mapagid mahuman. Sa mo tanig mahuman, manindot na jud kayo. Hapit na gini sila mahuman. Kami dali nga gadaan mi ni sa silhig. So kining silhig bay usa ni siya sa mayong impluwensya, makita nimo. Kung magkuha kag tukog ani. No, di ba nagisgot tag unity no? Oh, magkuha kag sagbot di na sa saon ba na nimo. No, kuha kog tukog ha. Wa gyud kay mahimo, no, paglimpyo sa kuan, sagbot. Bisa kung saon pa ni. Pero magtambayay yung tabay kini impluwensya gini siya, dako gini siya katabang, di ba? Malimpyo ang atong kuan gini basurahan nato. So ingon ani ang kuan bay ang kahimtang sa tao sama sa silhig, no? Kani symbol of unity man ni. So kani yang giguptan nga silhig kung iusa po ni bunal kinsa yung bunalan ni. Mapantan lang tao no, disiplina lang no. Dili kay bunalan nga. Nay rason aron pagpahibaw nga sayop na imong gihimo nimo. Oh, dili kay ibunal nga kuan. So mao na nga ang panaghiusa sama ning silhig mao ni say kuan kini maayo nga impluwensya. Ikati do na kay gamay mensahe ani ti. Sa may tan-aw ni mani nga kuan sa maayo ni atong gi kuan nga nakigsandulot ka dili karon mga kasilinganan nagkayusa. Ya, unsa may tan-aw ni mo ani kaning gisugdan nato karon sa man? Champion na tani? Kuan kana champion kayo, first runner up. First runner up. So sa sa mga lima nga mga pil ari ta ma-champion sa ikalima unsa may tan-aw mo ni? Ayaw. Layo na kayo. Ano sa ikaduha first to second. Sige, Ana sige. pilyon ng duha. So ikaw te, unsa man nakay gamay mensahe ani te? Ang ato nga Tinabangay lang. asod gyud ta sa top dili lang ta first. Pero kining atong kining gisugdan nato ron te. Nga ato gining gihaguan karon. Ato gining Importante ni nga matuhop ini sa padayonan o padayonan yun atong atong kanang kuan sa atong kapunungan. Oh. Ani sa atong purok abukado pagkahiusa nga daghang manambong Oh. nga makuan gini nga tuang kanang Walang atong bugid. gini nga atong kumplito ni atong garden. May mga gining buhata kay makatabang yapon ning utanon. Ah, utanaw niya mga lagot mo no. Oh, mga lagot mo makatabang man ni sa tong panglawas. Tung kanang para sa health. So unta ato ning giampo nga kini mo kuan gini siya. No, mo kuyana pa ni. Sorry tali sa pika sorry. Sisilski. Unsa may imong nakay gamay pamahayag ani? No comment ani. So ari ta diri sa kuan kani bay natural ato ning kuralo na kay. Kani na lang so, ko ganisang gaya-gayan. nagtrabaho sila. Kining Tanong mga anong ikoral or Kuya, unsa may tan-aw ninyo ani kuya kini nga atong gisugdan karon? Dako ni siya gikaabag sa kuan sa mga kabatanunan no, isip maayo nga impluwensya. Oh, dako. Makasuno man nila sila nanig managko ng mga batanon. Yung ilang makita ano. Kita nila gyud sa pagbuhat. So kining atoa paghatag ni og maayo nga impluwensya sa mga kabatanunan karon. Mao gyud. Atong gisugdan. Ikaw kuya, doon na kay kuha na ni kuya, gamay mensahe ni mo ani. Unsa may tan-aw ni mo ani? Meron nga po, atong kuha sa purok magtagbo Oo. para nga ang mga bata makasunod po sa kuha nga makadili lang buhat di ay ato na tunon dagko na to. So magtinabangay nga malinawon, no? Malambuon. Ya kini siya maayo ni siya og impact sa uban ba gyud no, mga kasilinganan gyud nato. Kay og kani siya gud kini atong gisugdan.
mukuyanat ni sa tibok nasod. Dako ni siya katabang sa atong kalikupan. Sugod sa kini mga purok. So nakita na to karon adlong Domingo. It is already a Sabbath day. Sabbath pero Sunday, no? Sa Catholic Church, mga Bible Baptist born again Sunday, no? Ang mga SDA Sabado na ila, pero bisag unsa pa na nga Sabbath kay adlaw sa Ginoo. Ang adlaw sa Ginoo bay pagsugod kay sa Ginoo, ato nang basahon ng Genesis. Makita namo ingon ani yang gihimo. Ang kalikupan, yang gihaguan. Unya makita nimo nga ang tao sama na to mao'y pinakaawahi nga gihimo sa Ginoo. So nganong kita may pinakawahi? Tungod kay kita precious ko anta, no? Precious ta nga gi-create sa Ginoo. So ang iyang gihaguan mga kahayupan, mga tanom atong amumahon. Di na to pasipad-an. So nagabot-abot ang uban. Bayjin. Paimbuntang nimo dia Bayjin. Unsa may tan-aw nimo ani Bayjin nga kining nag-abot-abot ang kadaghanan, no? Doon na ka bay nakita aning kuan kining in the bright side ba sa kita no murag namtas middle, no? Di sa kay tatantong tiguwang, di sa kay tatantong bata. Sakto kita. So sa atong henerasyon karon kita mo'y bugtong saksi sa mga nagsunod ug sa katong mga nangagi nga katiguangan. Nya ni ate adili karon nakigtambaya yung daan nila. Unsa man gitan-aw nimo ani giisip pa sama na to nga doon na naman sa kita yung mga anak. Kining mga kabatan-on lang karon nga mi kuan dili miabag dili dako ba nig-impluwensya sa atong mga anak nga gagmay pa nga unta sundo ni. Oh, bibi siguro. Wa di na sa kumingon kay depende ba yan sa pag kuan, depende sa pag unsay kuan sa mga bata, unta ka kuan unsay lang gusto. Oh, sa umaabot no. Ta kuan. Pero nang hinaot ka Jean nga unta itugot sa kahitasan nga mo kuan tani mo kuyanap unta ni sa kuan mo tuhop unta no. Sa mga kabatan-onan kay ug nakabantay ka dili ni ingon pag-discriminate sa kuan sa evolution sa atong technology pero ni distansya gisa gamay no ang agrikultura no. Medyo ni distansya gino nagi ni diferensya ba. So unsa may mga factor kahana murag siguro usa sa factor anin positive side nga kini atong gisugdan tungod tay nay gisugdan hinaon nga mapadayon ni kay ugay gisugdan wag mahitabo sa atong agrikultura no. So basig usa na nga factor no nga way nakasugod tingali ana sa pagsugod base sa pagsugod ra gyud no mura mo usas nakaingon. So karon kay grabe ang bulog karon sa kining evolution karon kay kuan naman taron nata sa computer age no. So nata sa computer age nang hinaot ang dili gini siya ang kalimtan no. Kini siya bay mga kuan kanang mga kaliwat sa mga bansagon nga kundisa family. Yang kini mga kundisa family bay diingon pag kuan dili ni sila basta-basta dili kay naay record ani nila nga makapakugang makapakurat nga record kay bawo kang ano kanang mga pitsay bay kini mga repolyo saga na ari man na siya mutubo gid sa mga kuano kanang mga sama dili sa south ba no kanang mga tubigon siguro nya kaning kahil barangay kahil kini dili sa up dili sa pita wala ani siya gidungog nga murag tubigo ni pero kanni sila nakapatulok ni sila pakuan dili nga dili ra bagid yan nga pakuan gyud katong hybrid ba sagad anak yan namutubo sa kuano kanang pareha nang sa Argao Dalagit. Pero dinhi mga igsuonan ni mga kuan man graduate sa sa ginangako sa ganito agriculture no. So talagsan na lang gayo ang nikuha ng konsuha sana lang okay sa kuan karon mingon naman nga manguma na lang kuno mall lang ang agriculture manguma ra man kuno mo na gamay ra gyud makuha gyud. So gikinahanglan kayo nato imong ang kuan ang serbisyo sa mig igsuon nga hinoon ang imong igsuon tuwa sa lungsod ng trabaho nya dako di ikatabang niya sa umaabot puhon mo na itong yampo. Nya mo kuan ay kuno belated no nga congrats sa ni si kinsa ni si May ali daog man to siya sa una sa kuan sa to katubang sa to luto tong takyong sang kuan sangka sa kaha kaha bitaw to nya usa to siya ni unsa to iga to
brag kalimot ako kalusa basta kay brag year brag dugay-dugay na jud. Pero kana recorded yun no, dokumentado gina nga kuan. So congrats ana no. So sige lang kay ug ato ganing kuan kani atong gisugdan mapakita ni Carlon nga magkakinabangay tani. Nga daghan pa mga activities ani regarding sa kuan sa agriculture ug kaning sa environment na to. Wala kay panapos nga mensahe. Wala na. So kani ba mo man ni ang lubi ba nga kanang giingon nila nga unsa itawag kaning lubi short sa to short coconut sa pati termino ato. Namang laman ito magpuputan niya pinangal sa baboy. Buntang mo dati. Makapalit ta. Nya unsa man ti? Kuanti kanang excited ani ti sa umaabot nga kini mutuhop ni sa mga kabatan-unan nanda kini atong gisugdan. Lang kita. Ato lang yampos kay tas ano. Kay mao lagi Domingo karon. Sunod na sa di. Oh, pero mao lang gi atong yampos Ginoo no kay giatol man ginato nga Domingo ron. No, adlaw gis Ginoo. Oh, di man rin trabaho unta. Oh. Wala man sa ipundok. So ang atong pagsimba atong pagalagas Ginoo gipaagi na to ang atong gi-offer ang atong kuan no pagkisandurot dinhi sa pagpananom. Ginawa itong pagpananom. Mawag tayo lang madali na bukid in town. So ato lang gining iampo din no. Ampo naman. Mao ginigi din no. Lawas na. Nya kuan ti ampo uban na naglihok. No? Di na mahimong mag-ampo na sa tasigi. Nana sa Biblia Santiago kapitulo 2 bersikulo 14. Kinahanglan mo lihok kita. Oh, di magsilbing mutuo lang ka. Yaway ampo. Di ka magbuhat nga tigaan na kas Ginoo. Oh, Lihok lihok ka. tao ana mo guna. So ang pagtuo di magsilbing way lihok. Kana. Kay butan ta na ilim nun di makahubog. Nya mutuo lang kang mahubog ka. Di ka mahubog din. Di sa nay. Imnon din mo. Nailim nun yawa sa ikapalit di sa ka mahubog. So kana lihok gid no. Lihok kita kay para naatay ikapalit. Oh. Ay naata sa atong mga kinahanglan makapalita. Pero uba tay lihok di kita mo ana. So lihok siya sa kuano kaning lihok nga diniyos. Diniyos. Dili ta mo lihok nga. So kini nga tong purok murag ni Kuya na dito speakers ato ni adtuon dito si Kana kay mag TVB dito. Ang baka ba natuog ang baka ba no. So si Ate Bibi din murag busy kayo diri. May buntang na mo dati? Unsa may imong gamay mensahe ani ti? Bahin ani atong gisugdan karon sa pakigtambayayong diri sa atong purok. atong purok. Doon na kay opinion mahitungod ani. No, si Kuan ba? Si Kuya Nulpo no. Wala. Hindi mo mangguding purok para nga kanang ang purok manggod, hindi mo manggod ni kay di ba sa barangay magkuhag mga data gani sa household Oo. para nga madali ra siya by purok na siya. So kada BHW na sila usa ka purok. Mo sila nagda sa purok o with usa ka konsehal. O may ang lungsod og dita bahin sa purok. Diretso na sa BHW. Dayon sa konsehal para nga tanan nga data Malihok yun. makuha dayon ug unsa say pananglitan na ay kaso na gipangita nga tao kun naay pangitaon is purok na diretso din. So mahusay siya O sa mahusay pwede ra gani kun naay kuan permero nga patawag pwede ganig purok usa una barangay. So imong pasabuti nga ang purok maoy dangpanan ug sumbunganan sa mga ginagmay problema nga mahusay lang dayon. Kay naaman say kuan sila, naaman say lupon. Naaman say mga opisyalis, presidente, vice presidente. Sa kuan na siya lupon nga moy mo husay kun dunay mga bangi ba ginagmay. Una pa ug di na gyud madamon ang iato na sa barangay. So ang katayuan gyud sa purok nga Kanang dili pa maadto sa barangay purok usa makuwasan. i-settle usa kon pasilingan raman. Nya sa kada purok di ba mag ani magtambong-tambong may ana di mag-abot dayon dito ang mga tao dayon di
mahibawaan nga nagkahiusa ba sila. So sa imo Tanay ba sila ana. kini karon ting nagtambayayong ta sa pagpananom unya bay purok dako jud ni siya kuan sa barangay no. Oh. Dako ni siya og impact gid no. Ang puntos ani barangay man. No barangay no. Oh, barangay Kahil ana. So ang barangay magikan gid sa puro. So niining tungura karon mga purok ron mausay gihimo karon para nga pagkanindo no. magkuan ang purok mahibaw-an jud og kinsa tong purok nga nagkasinabot naghiusa. Oo, mo Kay gid. ang uban rong purok wala man magkuan ron. Ang uban ron para sa purok nga tuog gisuhulan gahapon pang limpyo ato. Pero kini nga tuwa di wa gini sulsuhol no. Kuan gini no. Kini kabubuton lang gini. Buton gyud ni sa tao. Diniyos gini siya nga kuan pakig tambayayong gid. Magtambayayon jud. Kay kahinumdong ka gahapon nagisugdan pa jud og pagkuan gahapon yaguan sa no. Kaning kabaw gani nga pagdaron agi na bayad gani no. Pero wala. Sa kalibo. Mo gyud. So kato kuan lang to no kanang diniyos lang gito nga kuan. Ito nga silbi murag ilan Offer. gusto ba nga parang makita gyud nga nagkahiusa ang katawhan diri sa ato ang purok abukado ni ato. So kini karon ti sa panapos nato nga mensahe ti gipanghinaot ba nato sa hitas anting unta mo tuhop ni Oo. sa kadaghanan. Katong uban nga nagduha-duha Mm. nga makahuna-huna na sila nga kinahanglan gyud di. Magiusa na. Mm. Kanindot na no. Asa ba ka mo kuan? Ari magibustong purok. Mm. So ang kilang gid ani ti pagiusa lang gid no. Pag nagkahiusa lang gyud tanan. So dili karon bay kaning dili na dako-dako na gid gani lang gi kuan ilang agi ni nya. Kini nga si kuan si Kuya Nulpo. Nang hawan dili sa kuan. Mulayat ni si Kuya Nulpo sauon na ni yang gugma ni kuan ni Te, mulayat ni si Kuya Nulpo sauon na ni sa mong gugma. Dili sauon na. Sauon sa mong gugma. Paslak yun. Kaya pag Tamsa gid no. Ginoo ko ani. So hinahinay ta di bay. Malipayon diri ang mga tao nga nakig pinabangay. Ato ni nga may buntag nimo dia Kuya Elliot. Unsa may tan-aw nimo ani atong gisugdan karon kanang maayo ba ni og impact sa mga kabatanunan nga kini pagkiksandurot sa pagpananom maning mga lagokmon ba? Ako kayo tabak ko ang Yun sa may mensahe mo ani sa kuan sa mga mga henerasyon nga nagsunod ani karon tan-aw. pagkahibaw ko sa mga nagsunod ini. Ayun na laro ta ng Anarong cellphone eh. Sili na tati. Sili man na. Ayaw. Bay, buenos dias mo dia bay. Nya pohon katong baril nya pohon bay ya. Ingnan nya ti katong. sige lang sa kural, wag may tanon. Sambil wajib deh ke, anda syubah di ambala di kibuki kan diri. Taming tatay yun. Ya, pengen, wame. Jadi ko tutupan, pengen ni balik, kay balik ko kay. Wame biya series deron. Risko na te. Managiligo te. buot kayo. Ang maugid. Mamahuway po kuno sila. Pahuway bagid. Kay makita niya ni pohon bay sa part 2 ani. Kining ni pamunga na niya mong mga ipanghaguan. No kay nalimot ko to gasa tong bersikulo bay nga ug unsay imong sana unsay imong gitikad mao say anihon. So ako niya tong kutloon do akong kuan bay. No kay nay bersikulo ginana ako nabasahan na kung unsay imong gitikad mao say imong anihon. Usiyas man siguro to, Usiyas 2:8 baka tuwa ko masayop.
So kamo yang nananaw, kamo nalay uwa ko sa iyo pa to. Ngayon? Ngayon siya? Kitan ko mo to dito para ko kusumbakan. Nagtanong sad. Inikuhon, tanom. Ato lang gini siguro. Uy, palamanan pa ng peanut butter. Soft drinks pala siya. Coke, peanut siya ko ano. Mupay pagsukod ng paligo, watuwat lang, kaya pumalit siya 1/4. Suka na no? Butay pati sila. Pali ka ng Tao sa bagay. Paano ba? Oo, siya may. bisag di pa maginaw, di mo na mainan. Unsa may pila mang kilo yung paliton det? Parang bago ang kumihig gunungan. Guna guna bango. Ugma. Osa, hindi ta ugma kay na may buhat. Sabat yo ta ko sabay. No. Karong apa kung sa yan eh? Karong condition? Ha? Adi ni, alang taon pa man ni karong ito. Perfect. Adi siguro sa balay. Ha, apilan ka papa te. Ay hotog. Ano mo tiyo? Paguli sa mo. Tanga lang eh. Lang utangon, bayran to na. Unsa man ni pirmahan nay? Anyway, kupti sa doon. Sabak lang. Okay, motor ting ako sabak. So matag karon unya bay. Ala rin ni dili mag standby no. Naglabag-labang dira sa purok. So karon bay magkinan-anay na karon. Telam nga ta. Ito pinjaan nito. Don. Dede. Luta na ko kana gani ka ako pa ibuon si ko. Takay. Takay. Sa si baby na ay. Di ba TikTok? Takay ko no. Kana na sa liya to pre. Ay na to. So human sa bayanihan bay no sa pagpananom karon
budol-budol na sad. Simone siya atong customary sa mga Pinoy nga sama na to. Dita lang ni pakanong mga bata, oy. Ato lang ning ilai. Yan. So malinawan ba na? Malipayon mi diri nga ngaon karon. Wala may basiyo. Ang basiyo lang kay way basiyo. Asa man kay? Ang basiyo dai. Kini yan. Yan. Ato dito ni butango. Gipili. Oh, kau na. Eh, jadi ko na. Gi. Binagnusay ni. Asam to Maribel. Gipili sa parang Oy, social distancing. Na, wala distancing. Social distancing. Yan. Kining tay unsa may imong panahon maning kuan kining gipasiugdan karon diri nga pagbayanihan sa pananom. ang resulta para nako. Nindot ang resulta. Kaya atong pagkugi additional nga makita nato kung sa ito purpose. Kinangan nga natay pagkugi makita aron magtanom. Magtanom ta aron mamunga. Og magtanom sa yuta mangunod. So ito. Kini atong gisugdan ang bunga ani mahimo nga kining panigingnan sa mga kuan Hanggang mga kabatan-unan hanggang dito. Ang tao ang tao kinahanglan nga magtanom karon ni maani. mao gyud. Okay. Magkugi mo ipuhunan. Ako na akong pagkugi na makita nga tanom. Mao sa ni. So ang mga bunga mao na siya saksi sa mga magsunod Matuod nga Nakugi. dunay nagpasiugda sa Correct. manini nga tong gi. ang kakugi na ebidensya. Na Live ebidensya. na gitawag siya og kanang dunay basihan. So ang ebidensya nini kadtong mga bunga Nga bunga. sa umaabot Ang punuan ug ang bunga. Oh. Nay punuan ay bunga. Oh. Ug way punuan ay bunga. bunga. Oh, di ba? Parehas itlog ug manok. Correct. No? Ug dunay Way- manok, way manok, way itlog. way itlog. No, way itlog. way- Pero unsa man natay nga murag wa kom ginamasulba gyapon problema ate hay may nag-unag na itlog manok Siyempre, bibi. Ato ato naglaruhon di. Ug dunay lalaki, dunay babae. Dunay babae. Ug dunay babae, dunay lalaki. Dunay lalaki, Okay. Dunay mahayang butangan. Oh. Ug dunay mahayang butangan, di ba? Oh. Correct. Nada usa putan ni mo nako de. So kani bang itlog manok tay. Okay. Mura mag Dili. sukat pagamat nga buot. Wa am ginamasulba na problema haw. Ang Ay itlog sa maginaunan. Dili na Itlog ug manok. Ang itlog sa manok, no? Ang itlog sa manok, Oh. natural nga mo itlog ang manok kay dunay laki, Oh. dunay bae. Oh. Okay. So, Hangtod karon, na ebidensya nga kung nagbuhi kag manok, no? Laki ug bae, Oh. nagi-itlog mo gawa. Pero hay man gi naguna na ang itlog o manok. Nindot mo sa nimo. Pareha na sa pareha ba lahing og sa lubi nga putot, no? Oh. Ay naguna. Oh, hay putot. naguna na. Oh, lahing odong. Oh. Ang para nako sa kong opinion,
Ug ari kas lahing, tubong ko imo. Oh. Naguna ang putot. Unang ko Ikan sa putot, paingon mo sa pagkalahing. Ah. Ug tandion na to, di same sila nga putot ug lahing mutana ang tao asa may guwang ana. Oh. Siyempre mingon kung lahing, di ba? Oh, lahing. Oh. Ang itlog ya, arti itlog. Dito. Itlog. Ay may ug naguna manok. na. Oh. Ugoy manok ug itlog. Ang ginamasulbad sa mong panahon sad. Unsa man ni sa inyong Para panahon? ko sa akong opinion. Nasulbad na ni. Sulbad ako. Nasulbad na nagi. Ugoy manok. Ma? Ugoy manok wa gina itlog. Oh, niyo sa itlog, sa manok. Ang manok. Ang manok, Ang kinakuna ginanig. ang itlog. Ang itlog. Ang itlog yan. Kaya nahimo mang manok. Oh, niya di masagi ka ng itlog. Sa manok. Sa Ato pa niyo. Ang manok. Wa nga bitatay. Oh, correct. Niabot lang na sa kong henerasyon day. Wa gimi sulban na mga. Ang manok, ugoy manok, way itlog. Itlog. Niyo sa itlog, sa manok. Wa say manok. Wa kaya pisluson. Tay. Unsay panapos ni mo aneron tay? Kini nga panapos to, ini? kini nga tong isugdan karon. Panapos na ako di akong to. Kini nga tong bayanihan sa panano. Ako nagtanaw daan kung pag-abot nga nindot ang proseso. Nay makita sa pagkugi sa tao. Aron din ebidensya itanaw nga naigitanom. Okay? Kanang way gitanom. Istunsis ang tao. Ug imong basihan. Wala nga. Magkogi gid. Kugi po man. Aron maka Nya karon tay kay ang panahon karon ako naman jud kausaba no. Kay karon na nata sa internet era, Correct. computer age na ta. Correct. Lahi ang High-tech na. nitabo sa una. High-tech na. Oh. Ug ari tas babae magsulo og taas ug sinina. Kanya to. Oh. Okay? Karon, Karon saan naman ron? mugbo nagpurol. Mubo na. Okay. Na gani tanaw na ko nga labo pa sila pa mugbo purol. Di ba? Kanang murag paom na lang. paom. Uli usay lagi makaingon ko. Bisa- Na tiguang na ko. Ingon na ko, idan ko stinta. Pero tay, na may nauso karon kanang baligya nga kanang trapo tag piso, dili kang panapton dito na paingon. Kasi nakuha nga lang nagpanapton ba kanang pangsulod. Mingon-ingon sad. Usay lagi Ana, ng tao, usay lagi ng tao ina sa putlan. Tinuyo po lagi nila nga muni mo na aron sa ingon ana nga lahi na kanya to. Ug karon Lahi na kayo no. Kaya sa una no magdam to. Sa una kamo to sa una magdoon rin magskwela mo padadon mo kuon ka nang kumpay ug dimi ka na latos. tinuod na. Karon Anda mga latos. karon lahi na gid. Lahi na karon. Sumo nang gisugdan tani karon aron pagpukaw nga doon natin medyo nga nakalimtan og gamay nga lingion tatong kagahapon katong panag kining pasigdan nga pagtambayayong mo ni ebidensya nga kini siya atong i-influensya ang mga kabatanunan. That's right, correct. Ang mga batanon aron makaisip-isip. Nga ang ingon nato na ebidensya makita nga nagtanom kay sila mukaon og bunga. Okay. Ug mangunod mukaon sa unod, di ba? Saktong rason. Excited na kani tay nga. Ako? Kuhan, Gikan kaniadto hantod karon sa akong buhay. Kanunay kog excited. Labi mo makita ta? Makita ta. Mao gid kuan nga fighter pagiging ka. Fighter mo. No? Fighter pa. Sa English pa. Sa maguwang, way ko malimot. Old Carabao, ityang grass. Uy tay kana day. Oh. Old Carabao eat yang grass. Correct. Nakahinom ba ka nga doon bersikulo sa Biblia na nga ang chicks vitamin sa mata? Bata? Tumas, bersikulo 14, nag-ingon diya. Amin na ha? Nas Biblia? Nas Biblia, napatik Biblia nga. Ang mata, kinang aptik. Ang unang maka-aptik is mata, mga babae. Si Jesu Cristo. Yung unsa ba di ay? Na si Jesu Cristo. May babae dito sa una sa Biblia gyapon. Kuman ako. Nandun yung babae. Si ay nang Jesus ha? Doon yung babae. Yan si Isyong baka. Ikaw ba? O na. Nas Biblia. Pare igsoon ko. Ako muta na. Si Jesu Cristo. Namutang sa Biblia. Daghan yung babae sa buhi. Sa... Oh. Ganito chicks day. Si Jesu Cristo ha? Ari tang Jesu Cristo. Unya, mga pare di pa di. Yung siya nga, labaw na, mga bardi ilam. Ano? Unya ako yung puta na din. Ako ginanga. Karon ang mga pare, siguradong manangit no? Ang tubag na mo, ang pastor, ug ang pare, siguradong manangit pa di. Yung siya, kaming mga pare, way siguro. Nga ako pa di. Yung siya, labaw na kang way siguro. Pero tay, sa may balik taning issue karon sa kwan day kining pagkisandulot na to aning pananom. Unsa may kanang imong panapos ani nga panapos ako. mensahe ani? Akong itiip mensahe, direktang rason, live siya. Itawag. Kita hatagan tagmaing kalawasan no, number 1. Number 2. Ang atong pagkugi makita sa mga batanon ng sulod na to. Number 2. Muli tinod. Pero ako manghinaot na kita hatagan ta kanunay may kalawasan ug dayon ang uban.
Ikaw, Jin. Kamutay, Jin. Uyon mo ani akong panawagan nga unta mahimo ning usa ka livelihood project program para makaiban sa traffic sa syudad ba? No? Unsa may tan-aw nimo ni Jin? Kaya akong nakita ba nga nindot gyud unta ni siya kining environmental awareness na to, kining agriculture na to nga himuo na lang ni siyang usa ka livelihood project program ang tree planting kay aron ang traffic maminus-minusan kay nakabantay manggugod nga wala jud gayoy ka na bang dili ingon tanan ha dili kay ingon epektibo ba so kay ang mga jobless people way ka kuanan kay sa probinsya siguro kay wala pa kayo ingon livelihood project program ba siguro apiki pa nagdasok tanan sa syudad di ba so ang impact kana kung ang tree planting himuong usa ka livelihood project program maiban-iban na ang traffic sa syudad kay manalbaho naman so mingon ganig livelihood project program kinahanglan nga ang sweldo ginanako ang minimum sad no so dili mausik ang buhi sa gobyerno unya dako pag ikatabang sa kalikupan maibanan pag traffic unsa man na uyon mo ana nga panawagan ako okay taud gyud Opinion, nindot na. mo ni usa sa akong giplano karon Nindot nang imong purpose. Gusto nga number 1. oh Ang sweldo minimum. oh Now, importante kay karon kung panahon na no. Napay nagtrabaho nga di under pas minimum. Okay? oh na oh Daghang trabaho kay gitawag mo na siya karakter ba kanang focus ba. Focus dunay mayoriya nga ang mga tag-iya, ang may-ari, oh kadtong mga tao nga simple kuan dili tagaan og minimum kay ila pag tulisod sa tubang. oh no Di ba? subo na pala dungol Imbes po ang minimum, tagaan lang 300, 450, di ba? so kani ingon ani tay nga ang livelihood project program himo kung mahimo ni siyang usa ka kuan unya dayon nining pagiha dunay ingnon ta nga unity sa between the public government o mga private companies nga ang farm to farm market sila na lang hintay mag-organize no dali na lang ta kayo ang kuan ang daggan ba sa kuan ba sa flow sa Ang kini paingon gini. kanino mo ra paingon ni Paingon gyud. Kay doon naman starting nga style nga dunay basihan nga nindot kato pa. Nindot ang nagisgot na ba to si kuan si Gugwin nga kinibalik probinsya program mahintag na appeal na diyan no kini nga to kaning idea lang ni siya idea. pero kini nga idea watak hibaw nakarga ba ni diha sa iyang plano pero kung ato yung palawman og maayo sa pagpaminsar nga kung ang tree planting himuong siyang usa ka livelihood project program unya kung mo kuan siya mo gamot na gyud molambo na magtambayayong ang mga opisyal sa gobyerno ug ang between the private company para sa pagkuan kini bang sila may taytayan sa farm to farm market ba di ba so dali na lang kayo ang pag-distribute ani sa kuan Dali na. ngadto sa kamerkaduhan Tagaan og sweldo nga kanang eksakto nga sweldo. kay ang hitabo mong sa tong agrikultura kung nakabantay mo mananom di ba unya sa pagpananom budlay kay pananom di ba pila ka buwan pinabot unya ang imong agi Correct na. mamasin pag adto kas merkado mamasin Correct. di ba mamasin mahalinan baka dito di so lahi gyud unta kung ang magkahiusang mga private company ug ang ato mga opisyal sa gobyerno nga ang katawhan na lang para maminus padlagi ang traffic unya buhatan gyud og livelihood project program dinhi sa kaprobinsyahan Salakto dunay basihan oh nga ang buhat. mao kita na sa eksakto no Mo sa dunay basihan. so ang trabaho dili lang kutob lang sa kalihukan sa industriya naman kita yung mga kumpanya dili di ba Correct na. pero dili sa kaprobinsyahan himuon na lang usa ka trabaho na lang gyud ang kaning pagpanguma niya ang mga ani sila na mo kuan sila na mo Sila mo asikaso na sa kuan sa farm to farm market nindot. Kay suman og sama na to sa kulong gino sa ang baligya ba't pasindahan oh mahugpag kuan pata. Mahugoy klaro. mamasin lagi Masin correct. oh kayo kuan kung ang mga dagkong kumpanya ta mo suportaan so iniguman sa pananom ang mga tao magpaabot na lang sa income sila na may mahatod og kinsa gyud mga nagkinahanglan ani so mas mudaghan ang tanom kay ang mga tao mo kuan man mo sana mo ma-influensya mo sa sige pananom siging tanom siging kuan siging deliver na Kay na may basihan nga kanang dunay kabaligyaan na klaro. mo na Wala tud ugoy klaro. Nga Ani na. arita sa kuan, arita sa kanang mga babae sa gabion, di ba? okay Dili ba live gyud po ni. Kanang gitawag siya o kanang
gikan kaniadto ug hangtod karon Oh. nandito pa rin. Oh, Di ba? dugay naman ni kay Dili mo wala sila. panahon pa ni Kristo diha naman. Oh, correct sa Diyan Sito ta karon ang babae kagabhion nangita sila og pangwarta. Ay di man na mawala no. Oo. Kana gitawag na siya og kanang dakpunon kaniadto hangtod karon. Ah. Kung di mawala kay dagway kang puli. Ah, mao gyud. Ato pa na may gustong mulingaw god. Ang maglingaw mo man ang tao. Mayo pa nano kay doon na pa yung merkado bahin na nano. Nay, Kanang mga bugaw de unsa man nga. Di ba? ako dugay kong bugaw. Contact the customer. Dugay kong bugaw sa Hungera. Ra andi ka. Libre, batanon pa ko 1966. Karon butan. Need ko. Daghang babae. Live na. Kay kaya ako bisag asa na abot. Live ako 1966 to 67. Oh. Dugay kong bugaw sa Hungera. Kisa may presidente na ngayon si Marcos pa no? Kaya to, Sa 1960s. magsaysay. 72 na. Magsaysay niya si kuan sa US ana presidente pa na si Richard Nixon. Dili si President George Kennedy. Oo, John F. Kennedy. Oh, correct. Okay, Patay. sakto. Oh, John F. John Kennedy. Kennedy. John F. Kennedy. Patay. Na karon, nahimo ko bugaw sa Hungera. Oh. Di naidakop karon ang pulis ila sa dakpon kay ang umasan pulis dakpon nila karon hantod karon nahurot magdakop wa di ba Tungod sa kawad. tungod sa mga tao nga daghan si Maria ug si Juana ang burikat no para mangita lang kwarta nangamatay na Ah. karon pag adto na ko sa Hungera nanampol nga tao laing pangalan wala kay sa ako kadi ako kadto usa ko kubugaw Oh. ang mga batan una usa makatay okay. Mga bayot na karon live na mingo na usa makatay nako ay sagdi lang nagandura lang ko sa kagahapon ni anhi ko So, kini tay ngayon nandito pa rin related lang ni siya atong gisgutan nga nganong dunay mga ingon nga sani mamugaw mamayo tungod lagi kay wa gyud mga kuano kini mga programa gid nga kuno katrabahoan ba sa kaprobinsiyahan no. So may nang gisugdan gid nato kay sumas Biblia napatik ni sa Biblia oh na antikasan naasang kawatan naasad ang tawag o kanang babae sa gabion ah kay si Judas mulingaw man okay nangitag babae ah karon na may binahiran kay adto na Diana. na binahiran ug hantod karon na po binahiran nasa dili binahiran kay gitawag man siya og kanang sabot-sabot lang kay way bayad ang tawo way kwarta ang tawo nya karon po ang babae mingon po sige lang kay nakasabot man sa to paligal nanam ko ni kuan natay tag 100 unsa man na tuluan na rin oh nasa usahay na Nasa iyo ni- bato ko sa Tinuod na? bato ko sa Tamiya 200 doon na mingon ako pagsulti nga kanang lahi mo kong pagkatawo dali ko maluoy karon ko sa Tamiya at di ko sa Maclub tay gusto lang may painit oh akong ina gay ug pait yung gusto dapat pamahaw dali mo maluoy daw sa panitaw daw kwarta pero pait yung gusto dapat pamahaw day kung tulo ka babae taga-anaw kinintos ah pero kanang 100 existed gina siya nay bainting tapog dito kurik na di na wala daw wala batay malinga oh di mo gikan oh gikan mo dito masato pa ngato Sige, tay. Salamat kita ya. sige okay live Ato na niya na yung kuwan. live na ako dili ginabakak Ah. Sige ato ning. live na i-record ya So mga unta ninyo bay, no? Kaniya to budol-budol na niya to ah. Kaya mao gini customary sa mga Pinoy, no? Pinamot lang dagkaon, di ba tay? Wala man lang sila katuon na manggod kay nana. Largo na mag-ilahan ang tubra na di ba ko sila mit. Alahin ka noon. Sa unang ilang na daw to sa ikapapir ng Ismail pila to bang primero gyud nila. nagkakabitin sa diha. Ang nakatutong kuan. Di ba mo bay nga ang presidente na to, si Digong, Para man sila kan amin na si magkaon magkinamot, Mo na pag Di man ta mabusog di ba kinamot. dawat pin. kato Digong ug ang budaw. Di mo kung kagsar ay kung tsara lang sa baw. Kinamot din. Kinamot ko ay dugay tong busog. Lahi ang pamalaan. Dugay tong busog ira na ron na sa na pag tsara ni mo anang inana. O sa baw, ang sa baw rin ko tsara. Dagkaon. Di man kalima akong kaon na isti-isti ka ko. Kung saan ka mabukog. Balag si Binti pa no basta na kwarta. Unsa man gipakita mo sa hotel sa Amerikano?
Sa sige mo tutol oy. Mingon sa ng Amerikano, pakita sa ko sa imo Bawal be. ano dahil na 40 na lang kabuk kadawat sa sap. 40 na lang ang makadawat sa sap. Sa bilang Talaiwa tay mahimo. samok man. Kanti lang. So kaning kuan bay virus nga misulod karon diri sa kuan sa burbo niya. Daghan kayong kuan ani, daghan mga wa kayo ni mga tugkad siguro kay mo tanda nga unsa kuno ang kuan kining germs. So ato lang ni klarohon bay. Ang germ base sa kuan sa germ theory. Ang kanang germ is a general term. May mga specific term na para gumagisgot ang langgam. Ang langgam is a general term. So ang specific term na kanang mga punay, kining mga banog, kining sayaw, kining mga pati ana. So kana siya mga specific term na siya. Ang general term is bird. So ang sa germ theory, ang general term is mauna siya ang germs. So daghang klase sa germs, no? Specific kana kanang gisgutan kanang parehaan ng fungi, parasites, virus, sa kaning uban. No? So daghan na siya, no? Klase-klase na siya. Nya kining kuan virus bay daghang klase sa kuan, no? Sa kining ang kaning bacteria dunay good and bad nga bacteria. So kini ako ay lang sa literal, no? It is a figurative speech. Kailangan ko pasabot nga mga good bacteria kana bang usa na ana kana mga ubang mga makahimo og di maayong impluwensya, no, sa imong komunidad. Maka-create og kuan ba kining kaguliyang. So, mao na siya mga bad bacteria na. So kini mga virus nga mikatag di karon mo ning pasabot mga good bacteria, no? But kuan siya, no, kanang dominant virus, no? It is a dominant virus nga nindot ang tanong nga kining klase mga good bacteria ba. Atong hinumduman is bacteria is one of the building blocks of life. No, dili ka tungod sa kuan nga good and bad bacteria. So kini nga virus, kining maayong gawi na to, maayong pamatasan, maayong nga kinaiya, kini ta nga klase sa virus may angay na tong ipakatag. So kini sa nga virus ba epidemic na ni diri sa Bourbon. Mikatag ni siya nga virus kay ang mga puro karon kada puro karon nagkinabangay sa pananom. So this is the point of my issue. No, nga kini nga klase sa virus mo angay unta nato nga ipakatag sa katawhan mga good kuan ba good bacteria. So sa pangasunod nga mga hugnaan ni daghan tag hisgutan ani puhon, no, diri sa gisugdan na mo diri sa Purok Avocado, no, live da diri Purok Avocado, Sitio Dapdap, Barangay Kahil. Ako na ning tapuson mga bay. Salamat kayo sa inyong paganinaw ani. O ginaot nga sa sunod kini nga mong gihubungan di karon pakisadurot sa pagpananom, paglimpyo ng mga kasagutan. Hangtod sa sunod higayon dinhi lang kutob og rock and roll mga bay.